Kusong natunol ang 900,000 pesos nga kantidad sa una ug ikaduhang kwarter nga honoraria alang sa 150 ka barangay nutrition scholars gikan sa dakbayan sa Hinguog niadtong Hulyo 9, 2021. Mahinungdanon ang kalihukan nga gipangunahan mismo sa PHO Nutrition Division Office ubos ni Ms. Marites Gomez. Dako kini og kahimuan sa mga BNS sa syudad, labi na nga usa sila sa naglantaw og nagmonitor sa maayong nutrisyon sa kabataan ug katawhan sa syudad, labi na niining panahon nga gisagubang ang pandemya. Mitambong si Board Member Wayne Militante isip maoy representante ni Governor Bambi Imano uban ang City Nutrition Action Officer sa Hinguog nga si Mr. Elmer Rizonar. Hilabihan ang pasalamat sa tanang BNS sa tag 6,000 pesos nga honoraria nga ilang nadawat matag usa. Lakip sab gitunol ang Salter weighing scale nga galamiton kaayo sa mga BNS sa nasangpit nga syudad alang sa paghimo sa ilang tahas, sama na lang sa Operation Timbang ug uban pa nga mga aktibidades. Subay sa kasaulugan sa Nutrition Month ning bulan sa Hulyo, lakip sa gihatag gikan sa panggamahan ng probinsya mao ang mga Nutri Month t-shirts alang sa tanang BNS. Matod ni Nutrition Division Head Ms. Gomez nga laumang sa mosunod adlaw sa dili pa mahumaning bulan, mahatag na makalungsura ng ilang honoraria. Dako ang garbo ug kalipay ni Governor Bambi nga bisan sa ginagmay nga paagi, nahatagan niya og pahalipay ang tanang na nerbisyo ug tarong sama sa mga BNS ug nahimong taytayan aron mapaabot sa katawhan ang mga programa ug serbisyong panglawas gikan sa iyang pamunuan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambo Rajian Amor Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.